Mubalor sa 274,000 pesos nga illegal nga droga ang nasakmit sa sagunson nga operasyon sa PS3 Talomo Police Station gikan Setyembre 1 hangtod Setyembre 12, 2022. Sumala ni Police Major Noel Villahermosa, Talomo PNP Station Commander. Nakatutok sila sa pagsikop ilabi na sa mga high-value targets sa illegal nga droga. Nag-focus na sa itong mga high-value individuals para dili man totally putol ang kanyang operation, di ba? Tumuran ang operation sa illegal. Matod ni Villahermosa, 12 ka mga drug suspects ang nadakpan, usa ang gingong nisukol patay sa 5 ka mga drug operations. Anaa sa 1.33 kilograms ang sumada sa mga marijuanang nasakmit o sobra 160,000 pesos ang market value, samtang 1.2 gramos sa shabu o 113,000 pesos ang market value sa pinakaulahing datos kini sa Talomo PNP. Samtang tanang mga suspect nga naaresto, nakasuhan na og paglapas sa RA 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Rajman Aimee Ginita, Tatak RMN.